The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. We have been saved by faith, or by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa landan, gikinahanglan ng atong pagsugid sa atong mga sala, atong nabuhat nining adlaw, kay kung di nato kini sugid, then mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So let us now use the principle of 1 John 1:9, which says in English, "If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." For you, unbeliever, the issue you are facing is not naming your sins. It is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa karon magandon tas tong kaugalingon pinagi sa pag ampo sa hilom. Let us pray. Amahan among Dios, salamat sa tanan nimong grasya nga among pahimuslan bisan panining adlaw. Imo kaming gidala dinhi na inining adlaw sa makausap aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami karon ning among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamaturan aron mao kini kadugang sa among nang napundong mga doktrina niya sa among kalag. Salamat nining grasya. Dili kami takos pahimulos niini. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Ani pa kita magdupot niining atong tun-anan nga the doctrine of the supernatural life. Ang doktrina o pagtulunan bahin sa dili kasagaran nga pagkinabuhi. Ato nang ginaingon kanimo nga kining atong pagtuon ini agi kini og sumpay sa ato nang gituki gisgutan sa aging mga adlaw bahin ining dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, the supernatural life.
o ato man gi-define ang the Christian way of life, kung balikon, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, kagahapon, din kita muhunong, no? Atong gihisgutan, may tungod ni aning atong pagkakaplag sa atong tukma nga pastor magtutudlo. Kaya ang pastor magtutudlo go dining panahon sa simbahan, mao kini ang gitawag og extant responsibility sa mga pastor magtutudlo nga magtuon o niya magatudlo sa pulong sa Dios, sa tuyo nga mapakaon niya ang iyang mga kongregasyon nga iyang gitudloan. Kaya ang mga sakop sa kongregasyon kinahanglan mamutubo agi og sunod usab sa mando sa Dios sa Segundo Pedro 3:18 nga patubo na atong kalag pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Og karon nga nakaplaga naman nimo ang tukma mong pastor, ibutang ta, imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya, kanang tutok sa unsay iyay itudlo diha sa iyang pulpito. Pagpamati kaniya o ang imong pagsuwat sa imong notes, kung naay manungdanong mga notes nga kopyaon, pagkopya sa iyang mga punto nga itudlo, o giyawhag ka na sa pagkaaktibo nga tinunan, active learner. Kay dako mang isulto nga to sa Dios kung mulingkod ka lang dito kanang lingkuranan o mutagpilaw. Adto lingkod sa front gyud sa unahan aron ka makadungog og maayo ug way makabalda kanimo. Paminaw gyud maayo. Learn paningkamuti nga ikaw makakaton, makasabot, pinagis pagtudlo kanimo sa balaang Espiritu Santo. Now, ang Dios, kung siya huna-huna, dili parehas imong paghuna-huna. He does not think as you think. Ibaw naman tanya na. Diyos good siya. Gikinahanglan nato ang pagkatuon sa paghuna-huna sama ni Ginoong Jesucristo kung buot mo nga mo kinabuhi sa kinabuhing espirituanon, spiritual life. Kaya unsa may gisulti des Isaiah 55:8 and 9. Nagaingon kini sa English o Binisaya, ato na lang edit sa Binisaya. Kaya nga kung hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama ng kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Now, abigod nimo, ang tao, kita bang mga tao, hunahuna man taog tawhanong mga hunahuna, of course, natural, human viewpoint. Apan ang Diyos, mo huna-huna o Diyos ng huna-huna, divine viewpoint. Now, ang tawhanon gong panghuna-huna, human viewpoint, magaingon man og pagbinuutan lang, aron ka mahilangit. Apan ang Diyos ng panghuna-huna, divine viewpoint, tagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo og ikaw maluwas, og mahilangit ka. You see, ang atong panghuna-huna, our thoughts, nahidayag, meaning nag-reflect sa atong kinaiyang mga sasala, old sin nature. While ang iya sa Dios,
nga pangunahuna naga-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Dios nagkanayon sa pag-ingon og ang akong mga pamaagi o mga laraw dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Diyos nung maayo, divine good, maoy pamaagi sa Dios samtang ang tawhanong maayo, human good, maoy iyahas tao nga pamaagi. Nakasabot ka ba? Now, ang bugtong nga matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Dios. Ang bugtong matang sa maayo nga magamit sa Dios, mao ang gitawag og Dios nung maayo, divine good. Now, pagbaton og bukas nga pangunahon na dinhi, have an open mind nining bahina. Kay mahinungdanon gyud ni pag-ayo alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. It's very essential o very critical kining doktrina. Okay. Ang divine good, Diyos nung maayo, mao ang pagbuhat og usa ka hustong butang sa hustong paagi. Divine good is doing a right thing in a right way. Basta? Now, panaglitan, ang paghatag og salapi ngadto sa simbahan, okay? Ngadto ba sa mga misyonero o mga ebanghelista, ang pag-ampo, ang pagsaksi, witnessing, ang pagtabang niadtong nanginahanglag tabang, kining tanan, mga maayo og dalaygon man. Apan kung imo ka nang gibuhat nga wa ka mapun is Espiritu Santo, you are not filled by God the Holy Spirit, kaya na silang tanan mga binuhatan mo'y gitawag og tawhanong maayo, human good, na dili madawat sa Dios. Sabta gina. Dili madawat niya ni kay gitandi lang ni sa pulo sa Dios nga trapo nga mahugaw. Okay? Now, ang sa may gisulti sa Dios, ang akong una-una, dili sama sa inyong una-una. O ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Ang akong mga laraw, habog pa kaysa inyong mga laraw. As long as, samtang magpadayon ka sa pag-una-una sa imong mga una-una, dili yung kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo. Dili. Mao hinungdan nga gikinahanglan nimo ang imong pag-usab sa imong paagi sa pag-una-una karon nga usa ka na nga kakristohanon, that you are now a believer. Gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa directive will sa Dios sa imong kinabuhi. And you must do it. Kinahanglang imo ka nang tumanon. Now, ang Pilipos 2:5 nagkanayon, angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus. Subuot sa Dios nga huna-huna ka sa gihuna-huna ni Kristo sa iyang pagkatao, in His humanity, din sa kalibutan. And by the way, kana mao ang Biblia, ang huna-huna ni Kristo. Ang mga sulat, epistles, diha sa bag-ong pagigsaad, naghatag ka nato og usa ka sumbadan, i-pattern sa pangunahuna ni Kristo aron imo kining kopyaon o sundon sa imong kinabuhi. Ang gisulti diha sa 1 Corinto 2:16 mao kini. Sumalas gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Naabigod nimo. Sa pagkatao ni Kristo, what I mean, in His humanity, gihikaw niya ang iyang kagalingon. He deprived Himself sa gahom sa iyang pagkadiyos. Kinabubuton niya nga
gilimit. He voluntarily limited himself ngadto sa tawhanon niyang mga hiyas o mga kinaiya, attributes, human attributes, sa tuyo nga matuman niya ang plano sa Dios nga Amahan. Sa ato pa, sa kinabubuton, iyang gihikling, he willingly set aside ang iyang gahom ug pribilehiyo ingon nga Dios aron sa ingon niya na siya magpakamatay dito sa krus alang kanato. Kasamot ka? Tiyaw mo ka ng desisyon ng gihimo ni Kristo tungod lamang gayod kay iya kitang gihigugma. Matud pas Filipos 2:8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Higala, tutuki og maayo ang duha ka mga pulong niining bersikuloha. Duha ka mga pulong nga naghulagway kang Ginoong Jesucristo ingon nga tao as man. Ang mga pulong nagpaubos o nagmasinugtanon, sa in English, humility and obedience, og dinha imong makatunan unsaon mo sa pagdawat ni Kristo, how to be like Christ. Pag-awat, dili pagdawat. Unsaon nimo pag-awat ni Kristo, how to be like Christ o pagsundog. Sabi nimo, ang atong pagkatuon sa pangunahuna ni Kristo, musangpot kini o musangko sa atong pagtubong Kristohanon. Og tuod, ang pangunahuna nato sama ni Kristo, gikinahanglan ta ang pagbaton ug pagpaubos, humility. Ang pagkamapahiyubsanon, humility, usa kini ka pagkamatinahuron, okay? O otoridad. Respect for authority o pagkaway, mapahitason. No arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa kini kakahimtang nga naay pagkagaan, relax nga pangunahuna, nga mamunga kini og kapahulayan, rest, pahuway. Sa laing bahin, ang pagkamapahitason, arrogance, usa kini ka pangunahuna nga mamunga og kasamok, mamunga og kaguliyang og pagkadiskuntento. Ingnon lang nato na sa Visayan. Kay numduman ta, ang pagkamapahitason, arrogance, mao ni misintensya ni Satanas ngadto sa linaw sa kalayo. Og labot pa gyud niini ang pagkamapahitason mao'y nakapaigi nila ni Adan ug ni Iba gikas hardin sa Eden. Ang pagkamapahitason dugang pa gyud niya na musangpot kinig suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead toward trouble with God. Ang Dios, ang itang hinumduman, nagpaabot kanimo isip iyang anak og ingon nga sakop sa iyang harianong panimalay nga magbaton ka og pagpaubos. Sanglit, nagsaad ra bagyod siya kanimo nga iya kang pauswagon pinagi sa imong pagpaubos. He promises to promote you through your humility. Paminaw nining pulong sa Dios sa giingon diha sa Santiago 4:6 o kini nag-ingon og apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumalas giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason. Apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Na, klaro kayo. Matudluan ang mapaubsanon. A humble person is teachable. Apan ang mapahitason, dili gyud siya
kanang matudluan. Abi nimo diha imong pagka mapaobsanon, imong maamguhan nga wa gyud kay sarang mahimo nga mulampos kaunta gawas sa mga pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you are going to realize diha sa imong masaligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimo sa tanan niyang mahimo aron iyang sigurohon nga ikaw magmalampuson, magmalipayon. Tiyaw mo na, igsoon? I am addressing this to you, fellow believer. Wa gyoy ikatandi sa pagkamatinumanon, pag-atiman sa Dios kanato. Wa gyoy bisag gamayng pagkapakyas ang iyang pagsangkap kanato. Ayaw kalimti ang gisulti si Filipos 4:19 nga nagkanayon ug ang akong Dios magasangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Well, sa laing bahin, moatubang yun tang tanan, why exempted, moatubang yun tag mga suliran o mga pagantos. Sakto? Well, matud pa diha sa Job 5:7, apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Ang Job 14:1 na iyon. Ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamok. Yes, it's true. Tinuod kayo nga moabot ug mosunod pagyod sa atong kinabuhi ang mga kasamok. Sa giingon diha sa Job 14:1, mubo ug puno sa kasamok nga atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan paminaw, ang Dios adunay giandam alang kanato nga mga paagi sa pagsulbad ug suliran. Unsa man ni? The 10 problem-solving devices. O kining maong mga paagi gimugna sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usata kasuliran o kasamok. Ayaw gyud na kalimti. Sa atong pagpaubos, atong nailhan ang pagkahingpit sa Dios. His being perfect. Ug ato sang nailhan ang atong imperfections. Ug busa, di na ta magpaluma-luma og suway ug pagsulbad sa atong kaugalingong mga suliran. Ug labot pa, di mangyud ta makasulbad sa maong mga suliran ug nga ang Dios di lang kay makasulbad siya niini, siya pagyoy mahibaos pag-atiman niini nila sa hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaagi o katingalahan pag yung mga paagi nga di nimo maisip. He cares for us. Why puwas ka ng iyang pagsangkap sa atong mga gikinahanglan? You see, imong gituhuan ang iyang saad nga siya ang magasangkap sa tanan mong mga panginahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Nahinomdom ka ba sa atong prinsipyo? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Naunsaw man na nato. Matuis ba din na nato nga prinsipyo manaspulong sa Dios. Nga bisag unsaon na to kanang paningkamot nga musulbad o mga suliran, di magyud magsilbi. Tawhanon nga mga solusyon dili magsilbi. Sa laing bahin, gubot o puno sa mga kaguliyang ang kinabuhi sa mga di-Kristohanon. Huwag yo'y kalinaw. Ang ilang kinabuhi, mo'y gitawag in English o rat race, meaning naa ka ng pagginukdanay sa ilang pagpakigbisog sa kinabuhi. Sanglit, maningkamot man na sila
sa pagtagad sa ubang tao, una pa sila makahuman pag-atiman silang kaugalingon. Hinoon, ingon nga magtotoo, di ka na kinahanglang magkinabuhi nga ana ka ng padayon nga kaguliyang o kagubot. Sa diyang nailhan mo ang kaluwasan nga imong naangkon nakapagawas na kanimo gikan sa merkados mga ulipon sa sala, slave market of sin, mahimo mo na ang pag-relax diha sa mga pagsangkap sa Dios. Pinaagi kang Kristo o nagpagawas na kanimo gikan sa mga kabalaka sa umaabot ng mga adlaw. Ang Mateo 6:34 na kanayon, busa ayaw kabalak ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ramanggoy naghimog lisod-lisod sa Kristohanong kinabuhi. Ikaw ra. Wa magyoy lisod sa yano nga sugo sa pagkaton o pagpaubos. Hinoon, kundi nimo ugmaron ang espirituhanong kahanas nga mukabot ngadto sa pagpaubos nan imong gitugutan diha ang pagkaarugante nga motubo kini siya ug imo na hinuong gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. Kung na complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan na kaghatag og labads o nan, makaingon ko diha nimo nga wa gyud di ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill. Paagi kinis pagtuo o paagi kanang pagtuo kini nga may nagadala og kapahulayan nga mao ang ikatulong problem solving device nga gisangkap sa Dios kanato mga magtutuo. You see? O nasaguo ba nimo ang napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran? God's 10 problem solving devices? O walang nimo panumbalinga? O walang nimo tagda? Namo na. Higala, kung imong tugutan ang pagkaarugante nga mupulis pagpaubos diha sa imong kinabuhi, musugod karabas pagpangitag tawhanong mga solusyon, inay-Diyos ng mga solusyon. Di manira na. Kaya bigod nimo, ang pagkaarugante, arrogance, mag-isip ni siya nga naagyo'y masayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuos pulong sa Dios. Naibaw ka? Ang kanunay puntariya sa pag-arugante, maong problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariya sa pagpaubos, mao ang solusyon. Di solusyon nga iya sa Dios. Di man nga ang pagkaarugante, nagapadayag kini siyas iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pagrebuilde batok sa otoridad. Bisan pa ang mga iladong ng mga magtutuo sa ilang panahon na isukamod ng gani nining sala sa pagkarugante, pagkamapahitason. Ginamit ang malig-on nga pagtuo kadtos Moises. Mao'y nango sa mga Israelianhon pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo bisan pag ang puwa nga dagat, the Red Sea, dihas ilang atubangan. Ug ang mga kasundaluhang Ehiptohanon didto sa ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinhon sa dili pagataranta, not to panic, kundili sa iyang pag-ingon ngadto kanila, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa sud-o nga ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Sa English, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodus 14:13. Gibahin sa Dios ang pulang dagat.
God parted the Red Sea ug iyang giluwas sila. Nahuman mo labay ang kapid-an ka mga tuig didto sa gitawag og Meriba. Kinis Moises tungod kay giabot siya sa pag-arugante. Gitugka naman siya pag-arugante. Misupil sa direkta nga mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa usa ka bato. Aron gikan niadto mubuhagay uni ang tubig alang sa gipang-uhaw nga mga Hudiyo. Exodo 17. Resulta niyadtong iyang pag-arugante ug paghimo niya niyadtong daotang desisyon. Wa na hinuon siya tugotes pagsuod sa yuta sa saan? Promised land. You see? Og si Apostol Pablo ang nagsuwat sa nabantog ng mga doctrinal epistles diha sa Biblia, miatubang usab sa problema sa pagkarugante. Sa dihang misupak siya sa Dios, sa dili niya pag-adto sa Roma, sumala sa gimando kaniya sa Dios, inay, nagtuhuman kini siya sa pag-adto sa Jerusalem. Naaman sa mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon. Si Pablo ba? Ang dihaguman niyang resulta niyadto mao nga siya gidakop ingon nga binilanggo o gipada kini siya dito sa Roma nga kinadinahan in chains. Yes, 1 Pedro 5:5 nga to sa 6 nag-ingon kini. Kontra sa Dios ang mga garbuso, mga arugante. Apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalong kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy sa kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Principle. Ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Diyos nung mga solusyon, maoray matuod nga solusyon. Human solutions are no solution. Divine solutions are the only genuine, true solution. Sa magkadagang gayon, matag-adlaw. Kinahanglan ta sa pagpili, dapig ba kita sa Dios o supak ba kita kaniya? Kung mohimo taniining pagpiliya, inubanan sa pagkarugante, atong gipili ang atong solusyon ug ang kadulom sa pagkaway solusyon. Apan kung kining pagpilia, ubanan ta og pagpaubos, humility, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios. God's perfect solution. Nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang atong paggamit sa doktrina diha sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices, uban pa, ug atong gibutang ang atong kaugalingon sa kamot sa Dios. Sabot? Okay, ito tas 1 Pedro 3:8 ug 9. Abrihin mo Biblia. 1 Peter 3:8 and 9. Binisaya. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga una-una ug pagbati. Kung maay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay o mapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasi og panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton o pagpaubos. Usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3 nagaingon kini.
Kaya ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Now, okay. Ang Dios pinaagi sa iyang grasya, nagahimo nga sayo na lang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. Kung gumit kaniya na, ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Gihatagan ka og gahom sa Espiritu Santo. God, the Holy Spirit is giving you that power. Ang maurang mata nga gahom nga makapalahutay kang Ginoo Kristo, nakapalahutay kang Ginoo Kristo sa pagpabilin dito sa cross, samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puangod nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Si Ginoo Kristo mibungat sa pag-ingon, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang sugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Mateo 11:29 ug 30. Sa English pa, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Dini una kita kutob sa atong pagtuon ni nga adlaw. Ato giningi padayon ug maayaw sipyat sa pagsunod niini sumpay ni atong gitun-an ni nga adlaw. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni laing higayon sa among pagpakimbitay kanimo sa imong mga pulong. Inaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, madugang kini sa among napundo na nga mga doktrina nga niya sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat ni ining grasya dada kami pagbalik ugma dinhi aron makapadayon kami sa pagpahimulos ni nga among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.